di pa mo ko katugon. Ikaw insik. Katugon ka? Hapit na. Pero musabay lang dyan ko sa inyo. Kaya mahadlok man ko dito. Mao ba? Ikaw og tang. Unsa man ka? Katugon ka? Ako? Di po ko palupeg eh. Di po ko katugon. Ko muna. Ikaw insik. Unsa man itong plano? Plano? Basi segta ko? Nanay plano. Wadyo ko'y plano are. Pilapilon ko ninyo. Kamong duha dira. Sina mo'y planong duha. Sabay ram ko sa inyo ha. Musabay ra ka. Ani na lang. Na ako nanunaan. May pamanutan ninyong langgam. Aw ka na. Mas maayo na plano ha. Makuyog dyan ko anak. Sige. Tana. Sige, sa idugay na to. Tara! Sus, ganihara man tasig pangiwag dire eh. Kung kita taglanggam. Mo jud may langgam. Saman mamalintan niya do. Saman. Yay bay. Maayo ni diri okay daghan kig mais. Unsa man? Mga tanyog mais. Sakto. Kay gutom dyan ko. Sakto. Punyaging sakpatas tag iya. Sakto ra pumpunogan na to. Kom na problema kay gabi marondak ko. Nanok na kay tug ng tagigaron. Sos, ay na lang mo paglalis dira. Unsa pa may dugayon, manguha na ta dire. Kay daghan kong mais oh. Sige. Nya. Asamsad na to sug baon. Mangita taghawan dito adto na to dito sumbaon. Unsa pa man kaatong dugayon. Dara oh. Kini ko kay dako. A few moments later. Bay. Kakuan ka na dram kulo dra bay. Ngano man day ba? Namon ko na nay kadlukan dira nya. Moto ka na bay. Ay sos bay, kanan dira kulo bay. Di ko mo to jud ana bay. Kay wa jud ko kitaan na niya bay. Sus. Samot na kong di ko mo tuwa na. Kani adto ng panahon na. Panahon pa na sa nga kraan. Karon di na nausor ang panahon na. May pani. Mag-istorya taglahi. Di ta mag-istorya. Ngayon na. Unsa man atong istoryahan? May pakini atong istoryahan eh. Kuha ni siya. Golden rolls ni siya. Asa may mas mayo paminahon? Tagalog, Bisaya. Ay sos. Tagalog jud nindot paminawon. Mas nindot paminaw ng Bisaya. Mas nindot jud paminawon na Tagalog. Nindot lagi ang paminaw ng Bisaya. Unsa man ang golden roll? Nindot ang Tagalog paminahon. Tagalog ako nun eh. Do not do unto others what you don't want others do unto you. Pero na ko na eh. Ang Tagalog ana. Huwag kang ganyan. Kung ganyan ka, huwag naman ganon. Diba agtang? Nindot ko yung paminawa ang Tagalog. Nindot lagi ang Tagalog pero mas nindot jud ang Bisaya ana. Kay ang Bisaya ana ayaw pag ana kung di ka magpaana. Nindot kay ang Bisaya. Nindot lagi ang Tagalog. Nindot ang Bisaya lagi. Nindot ang Tagalog. Nindot ang Bisaya. Paghilo mo ba? Unsa man to yung labang oh? Ay sus. Ingon ka ganina di ka mo to. Hunar na ni ma. Bisig ako na itong hunahuna. Ay manghi pa ko.
Una ra nimo eh. Abay, oy. Law. Oh, no, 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 no. Lain begitu akong tika. Pero, basig, una-una ka to na ko. Pero kung nauna po to na ko, pero manggib, kita ito na ko sa kong gawin. Ay, isig pangwit din na. Isig. Ay, isig pangwit ba? So what's up mga ka-James Hob? So mag-shoutout ko. So shoutout dahil kang John Car Bustamante Mix Junior Alipio Carlos nga naa sa Qatar. Shoutout dahil kang Kenneth Kiamco. Shoutout kang Generesa Enriquez from Danau. Shoutout Marco Viajero. Shoutout Mirian Masangki. Shoutout Kat De Leon. Shoutout Shane Olivar. Shoutout John Ray Jimenez. Shoutout Robin Salvador. Shoutout Eric Tayong. Shoutout Melodina Villacarlos. Og sa Danyo Pabini. Og sa Danyo Pamili sa Manyo. Og shoutout kang Biyaheng Jipoy. So moro to tanan guys. So shoutout. Bye bye.